Jeremias 50. Mao kini ang gisulti sa Ginoo kanako mahitungod sa Babylonia o sa katawhan niini. Balitai ang kanasuran pahibaw sila sa balita. Ipataas ang bandila ug isangyaw ang balita. Ayaw kinig tagui. Napuka na ang Babylonia. Napusgay na si Merodach nga iyang Dios. Naulawan ang iyang mga Diyos-Diyos. Nangadugmok ang ilang mga larawan nga walay kapuslanan. Misulong sa Babylonia ang usa ka nasod sa amihanan nga mohimo kaniyang deserto. Mamiya kaniya ang mga tawo og mananap ug wala nay mopuyo kaniya. Miingon ang Ginoo, nig-abot sa panahon ang Israel ug ang Juda mupauli nga maghilak ug mangita sila kanako nga ilang Dios. Unya mangutana sila bahin sa dalan paingon sa Sion ug didto mangadto sila. Ug sila maghimog walay katapusang kasabutan uban kanako ug tumanon gayud nila ang maong kasabutan. Ang akong katawhan sama sa nawalang karnero nga gipasagdan sa ilang magbalantay didto sa kabukiran. Sama sila sa mga karnero nga naglatagaw didto sa mga kabukiran. Wala na sila makatultol sa ilang puloy-anan. Atakihon sila sa makakita kanila. Ang ilang mga kaaway nag-ingon. Nakasala sila sa Ginoo busa dili sala ang atong gibuhat. Misalig sa Ginoo ang ilang mga katigulangan ug sila angay untang magmatinud-anon kaniya. Katawhan sa Israel, biya kamo sa Babylonia. Paninguhaan ninyo nga kamoy unang mubiya kaniya. Kay tan-awa, aghaton ko ang mga lig-ong kanasuran sa amihan sa pagsulong sa Babylonia. Paandamon ko sila sa gubat batok sa syudad ug ila kining mailog. Batid sila mogamit sa pana daw mga hanas ug hingingugong mga ngayan. Tulison ang Babylonia ug dad-o nila ang tanan nga ilang higustuhan. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Mingon ang Ginoo, katawhan sa Babylonia, gisakmitan ninyo ang akong nasod. Bisag malipayon kamo sama sa baka nga gipagiok sa trigo ug sama sa kabayo nga nagbahihi. Pakaulawan ug himuon kong alaot ang inyong syudad. Ang Babylonia mahimong labing ubos sa tanang mga nasod ug mahimo siyang deserto. Tungod sa akong kasuko, wala nay mopuyo sa Babylonia. Magun-og kini og dili na matukod pag-usab ug ang tanan nga makakita kaniya mahingangha ug mahibulong sa nahitabo kaniya. Kamong batid mo pa na andama ang inyong kahimanan sa gubat batok sa Babylonia ug libuti ninyo siya. Ipana kaniya ang tanan ninyong udyong kay nakasala siya kanako. Isinggit ang tawag sa pakigubat ngadto sa tibok syudad. Miampo na karon ang Babylonia. Ang iyang mga paril na lumpag na. Mao kini ang akong panimulos ngadto sa mga taga Babylonia. Busa panimalos usab kamo kanila. Paantosa sila sama sa ilang pagpaantos sa uban. Ayaw itugot nga may magpugas diha sa Babylonia o may makaani diha niini. Tanang langyaw nga nagpuyo didto mahadlok sa kasundaluhan nga moatake og mamauli sila. Ang Ginoo miingon, ang katawhan sa Israel sama sa mga karnerong nagkatibulaag tungod kay gigukod sa mga leon. Gihasmagan sila sa hari sa Assyria ug unya gikit-kit ni Nabucodonosor nga hari sa Babylonia ang ilang kabukugan.
Tungod niini ako ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel. Mosilot kang Nabucodonosor o sa iyang nasod sama nga gisilutan ko ang hari sa Assyria. Dadon ko pagbalik sa ilang nasod ang katawhan sa Israel. Magkaon sila sa maabot gikan sa bukid sa Carmel o sa Basan ug maangkon nila kutob sa ilang gusto ang mga abot sa kayutaan sa Ephraim o sa Gilead. Inig-abot na ni adtong panahon na mawagtang ang sala sa Israel ug ang pagkadaotan sa Juda kay pasayloon ko man ang mga tawo nga akong gibilin nga buhi. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Mingon ang Ginoo, sulungan ninyo ang katawhan sa Merataim o sa Pekod, patya o laglaga sila. Buhata ang tanan nga gisugo ko kaninyo. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Nabati sa kayutaan ang kabanha sa gubat o dako gayud ang kadaot. Gimaso sa Babylonia ang tibuok kalibutan o karon ang maong maso na dugmok na. Nahingangha ang tibuok kalibutan sa nahitabo sa Babylonia. Babylonia, nalitag ka sa laang nga giandam ko kanimo sa tago. Nakaplagan o hidakpan ka kay nakig-away ka man kanako. Giablihan ko ang butanganan sa akong mga hinagiban o gihabwa ko kini tungod sa akong kasuko. Kay ako, ang Ginoong Diyos nga labing gamhanan, may buluhaton man sa Babylonia. Atakiha siya sa tanang dapit lungkaba ang kamalig sa trigo, tumpia ang tinulis sama sa tinumpiang trigo. Gunuba ang syudad ug laglaga ang tanan nga anaa kaniya. Patya ang tanan niyang mga sundalo, ihawa sila pagka makaluluoy sa katawhan sa Babylonia. Miabot na ang panahon sa pagsilot kaniya. Ang mga layas gikan sa Babylonia miadto sa Sion o nagsugilon sa makalilisang nga panimalo sa Ginoo nga atong Dios tungod sa gibuhat sa taga-Babylonia ngadto sa iyang templo. Mandui ang mga batid mo pana sa pagsulong sa Babylonia. Padtua didto ang maantigong mugamit sa pana. Libuti ninyo ang syudad o siguruha nga wala gayoy makaikyas. Pabayra siya sa tanang daotan nga iyang nabuhat o siluti siya sama sa iyang pagpaantos sa uban. Kay mapagarbuhon siyang misukol kanako nga balaang Diyos sa Israel. Niining paagiha ang iyang mga batanong lalaki, pamatyon diha sa kadalanan sa syudad, ug malaglag ni anang adlawa ang tanan niyang mga sundalo. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Babylonia, garbuso kara kaayo, busa ako ang Ginoong Diyos nga labing gamhanan, nakig-away kanimo. Miabot na ang panahon sa pagsilot ko kanimo. Napukan ang imong mapahitas-ong katawhan ug walay makatabang pagbangon kanimo. Sunugon ko ang imong mga syudad ug laglagon ko ang tanan sa imong palibot. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Gidawdaog ang katawhan sa Israel ug sa Juda. Gibantayan sila pag-ayo sa nagbihag kanila ug dili sila buhian. Apan gamhanan ang ilang manunubos. Si Yahweh nga labing gamhanan mao ang iyang ngalan. Siya gayud ang mulaban kanila ug ang muhatag og kalinaw sa kalibutan, apan samuko niya ang katawhan sa Babylonia. Ang Ginoo nag-ingon, patyon ang katawhan sa Babylonia,
ang iyang mga pangulo ug ang mga taong makinaadmanon. Patyon ang mga bakakon niyang propeta, pagkabuo ang gayud nila. Patyon ang iyang mga sundalo, mga laglag gayud sila. Laglaga ang iyang mga kabayo ug gub-a ang iyang mga karwahe. Patya ang mga sundalo nga iyang sinuhulan, kay luya sila kaayo. Iluga ang iyang tanang bahandi o pahimusli ninyo kini. Pahiaguma sa hulaw ang iyang yuta o pahubsi ang iyang mga suba. Kay ang Babilonia maoy yuta sa makalilisang nga mga Diyos-Diyos nga nagtunto sa katawhan. Og tungod niini ang Babilonia mahimong puy-anan sa mailhalas nga mananap, ihalas nga iro og sa mga hugawng langgam. Dili na gayud mupuyo didto ang mga tawo bisag kanus-a pa. Mahitabo sa Babilonia ang nahitabo nga paglaglag ko sa Sodoma ug Gomora ug sa kasikbit nga mga lungsod niini. Wala na gayoy mupuyo didto. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. May gamhanang katawhan nga moanhigikan sa amihanan, mangandam sa gubat ang daghang mga hari nga tua sa layo. Ang ilang mga espada o pana gigunita na nila. Mapintas sila og walay kaluoy, sama sa dagat nga nagdahunog ang ilang kabanha. Andam sila sa pagpadagan sa ilang mga kabayo aron pagpakigubat sa Babilonia. Nakabalita niini ang hari sa Babilonia og nawad-an siyag umoy. Kalisang ang mihakop kaniya o gibati niya ang kasakit, sama sa antuson sa babaeng nagbati. Sama sa leon, mutungha ako sa lunghawng sibsibanan gikan sa bagang lasang daplin sa Jordan o sa kalit, pati bulaagon ko ang mga tao sa Babilonia gikan sa ilang syudad. Ug pilion ko ang pangulo nga magmando sa nasod. Kinsay sama kanako? Kinsay musukol kanako? Busa pamatia ang lara ko batok sa syudad sa Babilonia ug sa buot kong buhaton ngadto sa iyang katawhan. Bihagon bisan gani ang ilang kabataan ug makurat ang tanan. Matay og ang kalibutan og mabati unya sa ubang mga nasod. Ang kaguliyang inigkapukan na sa Babilonia.